mga katik-tik karon mamingwit mi sa sapa. Sa sapa. Og paitan. Tilapia. Tilapia. Dagan. Bi pan-isang ako pan-isang ako bi ako mag-una o sa mailhan nga mo tuyoy na. Mag-ujog-ujog. Kisay kauban nato karon la. Jeremy. Si Jeremy, si Kit, si Wako. Hamay ako bingwit. Labot tangi. Jeremy mamingwit. Ako. Ako na Tangi pinay kay padlok magkumihikap og wate. Asa nga ako gwatiwak. Ito sa kanal. Oh, sige, nagsugod na si Jeremy. Balik ka ay nalambod. Na. Lino lagi la. Yung. Kuan. Aga. Dua? Amang Sige isa. na. Pero Oh, sige. Nagbitay man na, Kit. oy. Oh, ano yung dito? Ay, anak din na. Ah, sige. Adto ko mag-una ko dito. Dili ko Kit, ayaw pag ilabay. Adto ko dito ba kay aron matubgan ko. Malambod. Dito sa landong. Hoy! Yan na. Ika may kapuslanan dito. Apa? Hala. Kikik, isa na. Naitsa na. Usa man na sa mabaw asa man. Asa man mo tuyoy na. Dito. Kay aron kasili. Anak Kit. Oy. Aman. Dilaway. Kurin mo na pa. Ha? Wala. Loy. Kamay mangukog. Haman ta. Turong lino. Minsan man yung wati. Di ba ka gislula dito? Kailaw. Dagan-dagan na ng isda. Hoy, mabasa na ka lang. Bahala na. Ah, wala lang. Nga naman. Biraha! Wala pa gitukob. Bukang mo siguro pagani magkurog-kurog. Toto man ka lang. Yung kit-kit ay may lamit. Asay linaw. Ayaw pagudura kay tangtang ang wate. Isda. Sa daw? Isda daw. Unsay matukan? Aron. Madu ka. Ah,
Mga kauban ay. Bisagway hing tukob. Birahap, hapit lang matangtang ako abagag bumira. Giguyo dyan ni dyan. Siyempre kapasana yung sagnit man sa sako. Wala na-scam ka ni Kit. Sambut lagi ni. Hey. Buang ka. Hindi na. Kaut. Kalot. Kaut. Kalot. Sige. Eh, Sudahi. sige, kalot. Kalot. Na. Kaut pa, kaut kay laom. Lauma. Wa man na unlod wak. Ang gulay isda dire. Balenta kayo, tulay. Layo kan tulay. Dilo man. Una na. Abot man ra, onggi ako kuha. Mobalhin mi dito sa tulay kay is kapag isa tulo ka bok tilapia. Ingon ni si Wako kay namingwit naman sila gapon sobra kilo ila kuha. Mabubalhin lamang mi dito kay diriwa mahintokob. Di pa bira Ipo pa. lang ang akong abaga kaingon na si Kit-Kit niya. Birala, pagbira na ako. Tuda pagkabiraha may isda niyang kisi-kisi man. So nag-change location mi guys. Kay wala dito. Daghan kay isda diri sa may tulay. Anong tulay? Dapat lang sa may sa highway. Tapos sila Wako. Padulong na. Then dire mi kay daghan daw isda diri ingon si Wako. Kay dire daw sila nakukuha isang kilo hapit. Mandapit. Isda. Nangod kami. Iurot magkaunso. Okay nga kawa. Ayaw ko na. Oh, to ka dyan niya. Ilaw mo. Gibraso! Awa ka, wala. Ayok ko ba? Makita mo ang tagabay? Naghapon mi sa ilalim sa tulay mga katektek. Si Lola gitabo. La! Asa mo? Aw. Diri ang dagang isda daw ingon sila wa. Oh, manganap ko sila. Sige mga on. Birakit. Relax.
Ang makakuha ni na premyo 20. Tapos kay kadiri ng tagay, tapos yung pisi. Samkit ay. Uy! Uy! Sarap! Nakuha na si Wako la. Wala! Sa nak daw? Paitan. Paitan. Sayang. Oh, 20. 20. Pero, Si Wako na nakuha, si Lola wala pa. Ito, maunlod na nanay nagtukob ano. Ano siya man siya unlod? Ito yung painit nila lao. Bukas naman. Muundod yun nga di na makita. Oh. Man, ito tukob dara ko. Huwag na tukob dara. Dahan ka dito lao, para o. Kanira bang mamingwit kung makakuha gani lami ang atong paminaw kung wa gani da mo'y kuha minghoy. Nya ti amo tong kabakilid ng ako giagian nya wa gyud ko makakuha. May hintubog. Huwag na tukob. May pasiwako. O siwa ko kay nako pero nagbuhat man po sa init oy. Kami sa una noon Petrumac magabi. Panununa mo ko nagbragahan ba makuha. Kay dili pa man po ni sa paa ingon ani. Wa pa may daghan mga tao, mga ulang amo kuha. Tilapia. Karon paitan naman lamang ni nagpabilin. tilapia. Lawa agay. Nuso. Kuha na po siya tilapia lang. Nagragada. Ikaw wala. Wala man ko'y kuha. Wala man ko dito kay init man. Hoy! Nakabuhi, gani na kay nga nung kitay di man. Di kay Nay. Nga katik-tik, maura to among vlog. Inaot nga nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye. Wak. Magbabay na ako. Hoy! Ba't ako kayo? Uy! Uy! Tilapia. Uy! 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 Ayaw! Ayaw! Wala, dagko kayo lang. Nalalipat ang mga bata. Na, sikit. Sikit kinagpa. Sabot-sabot naman kadakit.